Human ang pagtayog sa kusog nga linog kagahapon, nakitaan og mga liki ang usa ka health center sa Davao City. Samtang ubang mga Davaoenyo, giagi na lang sa pasiaw ang gibating kabalaka tungod sa linog. Ani report ni John D. Esteban. Dunay nakita nga mga liki niining bahin sa Barangay Health Center sa 19B, poblasyon sa Davao City. Humanang nahitabong sa gunsong linog kagahapon. Busan ang desisyonan nga ikordon ang maong area o gisirad-an aron sigurong luwas ang mga pasyente o health personnel. Sa mensaheng gipadala ni District Health Officer Dr. Brian Pacana sa GMA Regional TV1 Mindanao, ang nadanyos mao ang ilahang vaccination area. Ginapaabot pa nga masuta ang structural integrity sa health center building. Apan bisan pa man niini nagparayon daw gihapon ang ilang operasyon. Mato ni Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office Alfredo Baluran nga minor damage lang ang natala sa Davao City ug nagparayon pa sab daw ang pag-inspect sa City Engineers Office sa mga gambalay sa syudad. Samtang luyo sa kusog nga pagtayog, dunag yun gihapoy paagi ang mga Davaoenyo nga mahupay ang kabalaka ug kaguol. Sama na lamang ni Catherine Su, bisan nga nagdali-dali na og gawas ang uban sa fast food chain sa usa ka mall sa Bahada, wala siya mataranta o gibit-bit pa ang gi-order nga spaghetti ug sa gawas na nagpadayon og kaon. Ang maong hulagway daling nag-viral online. Sumala niya nga hilabihan gyud daw ang iyahang gibating kagutom ni adtong tungura. Guys, kanang buntis mong ko. So, di jud maiwasan na. Bawal talaga din mapagutom kay twice na mo na lipasan good mom since pregnancy. So, katuso kailangan jud siya doon. Gikalingawan usab sa netizen ning hulagway nga kuha ni Sweet Cell Villanueva. Kay daw, rebond is life. Giparayon gihapon ang pag-rebond sa buhok ni ining babae sa gawas sa usa ka salon sa Tagum City, Davao del Norte, taliwala sa linog. Hinuon luyo ni ini nagpahimangno ang Office of the Civil Defense 11 nga dili kalimtan ang mga angay himuon panahon sa linog nga natun-an atul sa earthquake drill aron siguradong luwas. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.